What's up mga ka-favorites? Good morning. So karon abog aso. Nami training diri karon sa akong hometown sa Kulambugan, Baybay. Barangay Baybay and gasugod na ni gahapon. Wala na ako na vlogan kay ako pang gitan-aw unsay dagan mo gud. So karon mag-training na pud balik day 2 pero magpahina sa mi. Nga diri ako manghud. Hindi mo siya maklaro kay aso na siya, aso na siya karon. Pahina sa ko. Kumana yung kanal. Kuan daw ni karon. Dengue awareness. Bro, akong massage, tig-massage na ko na, massage. So, manon sa inyo namo ron, adto na din ko sa basketball court. So, nanako diri karon sa basketballan. Naapo diri isa nako ka amigo dara magpataga-taka og caption, mga picture nga kuan ba oh. So nag-video na siya. Diri manager, dara manager oh, manager. Uy, akong jersey ba? Ay, ang jersey niya. Ay, siya dito giingon di mo hatag. Dili nara yung jersey. Sibog ko nga pa sa tinisan. Lako po sa mani uy. Pero nara dito. So gikan na late ko gamay kay gapahina. Tara si Bans ang gapagikan. Nag-training na. Bans unsa to gipakwan? Bago pa to? Unsa? Ay kwan lang to, warm up. Warm up gani. Warm up pa to. Left. Right. Center. Right. Go left. Go center. Stop. Go tak. Import. Bad boy ng lanaw dili. Bad boy ng baybay. Bad boy gyud oh. Si Bans ang nagdala karon sa mga gagmay kay dili gid madalag ako ra isa siyasa and gipa-break pa nako ning mga teenagers nga dagko. So ang gibuhat ani mga gagmay karon is more on dagan gud sa bula sa gyud handling ball handling and sa pikas is hand coordination gyud.
8, 9, 10. Nauman na mo ang second session ato nila. Kagahapon gasugod. Yeah. Salamat ko ni Vance kay naa siya si manager po, manager. Ni Padre Otro kani siya kani. Ang tig caption nga gamitag picture nga lahi-lahi ba? Yeah! Nutrition month na kayo ba? Barong Tagalog kayo ba? So, unya hapon, pag yun, around 1 o'clock, no? Oh, ang team Kulambugan, 22 under or 15? 25, oh. So, mao do tong i-train na mo. Wala mi nagdahom nga wala mi nag-adto sa ila, sila may niadto sa mua kay kuan man niya mua. Friendly clinic raman ni. So, para lang makatuon ang mga bata sa unsay mga basic o maka-experience sila sa mga training ba. No? Pangalan. Jim Sandwich. Antimos to, Antimos gym. Antimos gym, no? So, Sige, spelling yun. Few moments later. Two! One!